tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lowry Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 12 bersikulo 20 hangtod sa 25. Ang giingon diri: si Herodes nasuko pag-ayo sa taga Tiro ug taga Sidon. Busa nagpanon sila aron sa pagpakigkita kang Herodes. Ilang nadani si Blasto nga tinugyanan sa palasyo sa pagtabang kanila. Unya miadto sila kang Herodes ug nakig-uli kaniya kay ang ilang nasod didto man magkuhaan sa ilang pagkaon sa nasod ni Herodes. Sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyang harianong bisti, milingkod sa iyang trono ug naghimog pakigpulong. Naninggit ang mga tawo, dili tawo ang nagsulti kundili Dios. Ug diha-diha gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo kay wala man niya pasidunggi ang Dios. Giulod siya ug namatay. Apan ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo namalik gikan sa Jerusalem human matapos ang ilang misyon dala si Juan Marcos. Kung nahinumduman ninyo mga kahigalaan, si Haring Herodes ang nagpapatay kang Santiago. Si Haring Herodes usab ang nagpabilanggo kang Pedro ug nagplano nga pagahukman siya sa kamatayon. So aktibo gayud kaayo siya nga nagluto sa iglesia sa Ginoo, sumala sa mga buhat kapitulo 12 bersikulo 1. Apan gipakgang sa Dios ang iyang planong dautan ngadto kang Pedro, pinaagi sa usa ka kahibulungan kaayo nga milagro bisan pa sa gwardyado kaayo nga bilangguan. Gipadala sa Ginoo ang iyang anghel aron ipagawas si Pedro gikan didto. Ug subo kaayo nga pamalandungon nga imbis nga maghinulsol si Herodes, iya naman hinuong gipapatay ang mga gwardya. Nagpabiling gahi ang iyang kasing-kasing. Karon sa atong teksto, naghisgot kini sa usa ka panghitabo sa pagdumala ni Haring Herodes. Niadtong nasuko kaayo siya sa mga lumulupyo sa Tiro ug Sidon. Ang pinulungang Griego nagpakita kanato nga namalandong siya sa pagpakigubat batok ni adtong duha ka nasod. Apan makita nato diri nga ang pampublikong interest mao'y nakapaaghat sa mga taga Tiro ug Sidon nga tunlon ang ilang garbo ug makig-uli kang Haring Herodes. Kining gitawag og sense of interdependence tali sa mga kanasuran. Usapod ni siya sa mga instrumento sa Ginoo aron mapugnan ang mga gubat. Dili basta-basta nga makigubat ang China sa Amerika o ang Amerika batok sa China,
tungod kay maapektuhan ang ilang mga ekonomiya kung adunay gubat. Karon kung ang mga dili magtotoo, mga kaigsuunan, mupili sa dalan sa kalinaw ug panag-uliay tungod og alang sa kaayuhan sa ilang mga katilingban, samot na ang mga disipulo ni Kristo, di ba? Mga ambassadors kita ni Kristo ug nagrepresentar kita kaniya ingon nga prinsipe sa kalinaw. Si Hesukristo ang Prince of Peace. So ang mga katawhan sa Ginoo kinahanglan nga ituboy ug ipalabi kanunay ang kalinaw. Ang giingon sa Biblia, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God." Tungod og alang kang Kristo, kinahanglan nga aduna kitay kalinaw sa matag usa. Ang giingon sa Hebreyohanon kapitulo 12 bersikulo 14, "Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tawo ug ang pagkabalaan tungod kay gawas niini walay makakita sa Ginoo." Ug dugang pa, ang Roma kapitulo 12 bersikulo 18 nagaingon, "Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tawo." Ug sa wali ni Kristo mahitungod sa taong bulahan sa Mateo 5:9, ang gikaingon ko na, gipasabot ni Jesus nga kinahanglan kitang mahimong mga tigmugna ug kalinaw. Ang giingon ni Jesus diri, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay pagatawgon sila nga mga anak sa Dios. So ang ilahanan di ay sa tinuod nga mga anak sa Dios, mao nga naningkamot siya nga makigdait ang mga katawhan. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang gahom sa tunglo sa Dios. Ikaduha, ang gahom sa kamot sa Dios. Mudangat na kita sa unang punto, ang gahom sa tunglo sa Dios. Sa atong kapanahunan karon, mga kahigalaan, murag gikaulaw na sa mga Christians ang paghisgot mahitungod sa tunglo sa Dios, sa kasuko sa Dios, sa panimalos sa Dios. Apan kung atong basahon ang Biblia, klaro kaayo kining nagatudlo mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. For example, ang giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadautan sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran diha sa pagkadautan. So klaro kaayo mga kahigalaan nga ang Dios adunay tunglo, adunay kasuko ug adunay kapungot batok sa mga makasasala. Sa bersikulo 20 sa atong teksto, nasuko kaayo si Herodes sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon. Mao nga nakig-uli kadtong duha ka nasod kang Herodes, tungod kay ang ilang nasod didto man magkuhaan sa ilang pagkaon didto sa nasod ni Herodes. Ug sa gitakdang panahon, gisulob ni Herodes ang iyang harianong bisti, sumala sa atong teksto, ug namulong ngadto sa dakong panon sa katawhan. Ang pangutana, kanus-a man ni nahitabo? Wala naka-record sa Biblia, apan naka-record sa mga libro sa kasaysayan, sa world history. Ang maong okasyon nahitabo sa liga sa mga dula ni adtong tuig 44, so murag Olympics game or sports fest. Diin ang mga inilang mga katawhan sa nagkalain-laing probinsya mitambong. Ug nagtuo ko nga apil sa mga audience nga mitambong mao ang mga taga-Tiro ug taga-Sidon nga nangulitawo kang Haring Herodes aron makig-uli sila kaniya. Ug niadtong okasyon na nindot kaayo ang bisti ni Haring Herodes. Paminawan ninyo ang gisulat sa secular nga historian nga si Josephus, usa ka historian. Sa nahitabo niini nga okasyon, mao kini ang giingon ni Josephus, paminawan ninyo. Sa ikaduhang adlaw sa panagsangka sa mga dula, gisulob ni Herodes ang iyang bisti nga sidlak kaayo. Ug pagkaanindot kaayong tanawon ang kasidlak sa iyang bisti tungod kay nainitan kini sa adlaw sa sayong kabuntagon. Ug ang mga tawo
midayig kaayo niini ug walay hunong sa pagsudong kaniya. So mibukhad ang garbo ni Herodes tungod kay napa wow kaayo ang mga tao sa iyang biste. O gidugangan pagayod sa pagtalo-talo sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon nga nagpunay na lang og singgit og tingog sa Dios ug dili sa tawo. Ug unsa may nahitabo, nahubog si Herodes sa iyang garbo samtang siya namulong sa mga katawhan. Ug nagtuo ko nga puro pagdayig sa iyang kaugalingon ang iyang pagpamulong. Siguro kadtong si Blasto nga badi-badi ni Herodes mao ang nagtudlo kanila nga musinggit nga tingog sa Dios ug dili sa tawo aron musugot si Herodes sa ilang pakiguli. Masabtan nato kini mga kahigalaan tungod kay niadtong mga panahona ang mga emperador sa Roma gisimba sa mga katawhan isip mga Dios. O giganahan po kayo si Herodes nga giisip di ay siya sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon nga ka-level or susama sa emperador sa Roma nga gipakadiyos sa mga tao niadtong mga panahona. Apan klaro kaayo nga gitalo-taluan ra siya sa mga taga-Tiro ug taga-Sidon aron makuha nila ang ilang gusto kang Herodes. Well, walay kalainan ang mga taga-Tiro ug mga taga-Sidon sa mga katawhan karon. Ang ilang hunahuna pagkaon lamang. Tinuod nga importante ang pagkaon aron kita mabuhi. Apan kun buhaton nimo bisan ang pagtalo-talo aron lang makuha ang imong gusto, diha na ang dako kaayong sala. Ilang gitalo-taluan ang hari pinaagi sa pagtawag kaniya og Dios aron lamang makuha nila ang ilang gusto. Tungod kay ang ilang nasod didto man magkuhaan og pagkaon sa nasod ni Herodes. Ang kalibutan karon mga kahigalaan nagkinabuhi gihapon alang sa mga pagdayig sa katawhan ug alang sa mga kahilayan. Giisip sa tawo ang iyang kaugalingon ingon nga Dios. Sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 25. Ilang gisimba ang binuhat imbis nga ang magbubuhat. Ang mga tao nagpakabana lamang alang sa mga pisikal nga mga panginahanglanon, apan wala sila'y pagpakabana alang sa ilang kalag. Ang giingon sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unudnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa amahan kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ug tungod kay nahubog man si Herodes sa mga pagdayig sa katawhan ug wala niya pasidunggi ang Dios, gisilutan siya sa anghel sa Ginoo. Mo kini giingon sa atong teksto, giulod siya ug namatay. Dili gud siya ignorante sa balaod sa Dios. Tungod kay si Herodes Hudiyo man, kahibalo si Herodes nga ang tanang himaya ug dungog kinahanglang ihatag sa Ginoo. Apan wala niya kini gibuhat. Iyang gibaliwala ang nahasulat sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 21 nga nagaingon, ang Dios ang nagbuot sa dagan sa panahon. Paphaon niya ang mga hari ug lain na usab ang iyang paharion. Gikan kaniya ang kaalam sa mga maalamon ug ang kahibalo sa adunay panabot. Abtik gyud unta si Herodes nga mibadlong sa mga tawo niadtong gidayig nila kaayo siya. Apan giganahan pud kaayo si Herodes sa ilang mga pagdayig. Mao nga gisilutan siya sa Ginoo. Tinuod gayo di ay ang giingon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 5 nga kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. O kung makigkontra ang Dios kanato mga kahigalaan, gumikan sa atong pagkagarbuso.
wala gayod kitay daganan tungod kay ang Dios aktibo nga nakigbatok sa mga taong garbuso. Silyado na ang atong kapildihan. Mao di ay nga ang giingon sa mga panultihon kapitulo 16 bersikulo 18, ang giingon dire, ang garbo musangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Pamalandungi ninyo kini mga kahigsuonan. Karon sa pagsilot sa Ginoo kang Herodes, iyang gisugo ang mga ulod nga kutkuto ng iyang lawas aron siya mamatay. Paminawon nato ang nahasulat sa world history sa manunulat nga si Josephus, katong author nga giingon ko kaganina. Ang giingon ni Josephus mahitungod sa kamatayon ni Haring Herodes mao kini: mikalit lang og sakit kaayo ang tiyan ni Herodes, o galigid-ligid siya o gadurog syagit sa kasakit, hangtod nga dili na siya katindog ug naglubog na lang siya sa iyang higdaanan. Miabot sa 5 kaadlaw ang kasakit sa iyang tiyan ug pagkahuman niini namatay siya sa panuigong 54. Naghari siya sa Hudiya sulod sa 7 ka tuig. Well, wala kaayo mapasabot ni Josephus ang scientific nga pagpasabot sa kahimtang ni Herodes. Pero si Lucas, mga kahigalaan, si Lucas ang nagsulat sa libro sa mga buhat, tungod kay doktor man to si Lucas, nakahibalo siya nga gibutangan sa Ginoo og makamatay nga bitok ang mga tinai ug tiyan ni Herodes nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Mga kahigalaan, magbantay kita nga dili nato ang kunon ang kahimayaan sa tanang mga anaa kanato, dili kita magpasigarbo. Ang giingon sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 8, ako ang Dios ug dili ako makatugot nga ang himaya ihatag ngadto sa uban. Busa delikado kaayo mga kahigalaan nga magpaburot ang atong kasing-kasing ug utok sa garbo kung dunay mga maayong butang nga mahitabo kanato, tungod kay dili dapat ang atong kaugalingon ang atong ipasigarbo kun dili ang grasya lamang sa Ginoo. So nakita nato niini mga kahigalaan ang gahom sa tunglo sa Dios. Sumala sa giingon ko na kaganina, adunay tunglo ug kasuko ang Dios. Adunay panimalos ang Dios. Apan subo kaayo nga pamalandungon nga dili na kaayo kini ginawali nga kamatuoran sa daghan nga mga simbahan. Ilang gilikayan kini nga subject. Apan puno kaayo ang Biblia ug mga bersikulo nga naghisgot mahitungod sa tunglo sa Dios. 459 kahigayon nga naghisgot ang Biblia mahitungod sa tunglo ug kasuko sa Dios batok sa mga makasasala. Mao nga kung masabta nato nga nahailalom kita sa tunglo sa Dios gumikan sa atong sala, magdali-dali gayud kita og dangop kang Hesus alang sa atong kapasayloan, kaluwasan ug pagkamatarong. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang gahom sa kamot sa Ginoo. Atong basahon ang bersikulo 24, ang giingon diri, apan ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Kahibulungan kaayo kini nga contrast or baliktad nga panghitabo nga gipakita sa Dios kanato sa kang Herodes ug sa iglesia sa Dios. Si Herodes nga manluluto sa iglesia sa Ginoo namatay, apan ang iglesia nga iyang gilutos nagpadayon sa paglambo. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Mao kini giingon sa atong teksto, ang manlulutos na puo, apan ang pulong sa Ginoo nagpadayon pagkaylap. Nakita ba ninyo ang gahom sa kamot sa Ginoo, mga kahigalaan? Wala gayoy makalampos sa pagpahagba sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Si Haring Herodes, bisan pa og hari siya, gipilde o gipuo siya sa Dios. Tungod kay ang giingon sa Matthew chapter 16 verse 18, no gates of hell shall prevail against the church of Christ. Labanan gayod sa Ginoo ang iyang iglesia kung makasinati kini og mga paglutos. King Herod died miserably.
But the word of the Lord continued to grow and multiply. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga kauban nga mga magtutuo kang Kristo. Unsa man ka importante alang kanato ang kahimayaan sa Dios. Magbantay ta nga dili tugkan o garbo ang atong kasing-kasing. Kung mutubo ang atong simbahan, ayaw gyud in taon ipasigarbo ang tawo. Dili ang pastor, dili ang kaanindot sa atong church buildings, dili ang atong mga programa, ang atong pasidunggan, kundili ang Dios lamang. Tungod kay ang Dios lamang ang nagpatubo sa iyang iglesia. Ug sa mga magtutuo nga nakasinati og mga paglutos, padayon lang ta nga musalig sa Ginoo tungod kay dili niya pasagdahan ang iyang mga katawhan. Musilot ang Ginoo, mutunglo ang Ginoo, apan muluwas usab siya sa mga makasasala nga susama kanato nga naghinulsol sa ilang mga kasalanan ug nagpaubos ug mudangop sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa mga dili pa magtutuo kang Kristo, kinahanglang masayra ninyo mga kahigalaan nga ang Dios adunay tunglo ug kasuko. Gitunglo niya si Herodes ug wala gayoy nahimo ang gahom ni Herodes batok sa tunglo sa Dios. Ug nagatubang kamo sa kalaglagan gumikan sa tunglo sa Dios, whether dawaton ninyo kini nga kamatuoran o dili. Nahasulat kayo sa Biblia nga ang Dios adunay kasuko sa mga dautan sa matag adlaw. Ang giingon ni Apostol Juan, siya nga nagdumili sa pagtuo sa anak sa Dios, gihukman na. Dili siya makabaton og kinabuhi, kundili ang tunglo sa Dios nagpabilin nganha kaniya. Apan kung naobserbahan ninyo mga kahigalaan, kining tunglo ug panimalo sa Ginoo, wala pa niya gibuog duro sa kinatibuk-an gayod sa atong panahon karon. Nganuman, ang mga dautan og manggi sinupakon sa Ginoo dako pa mang buhi hangtod karon. In fact, nag-enjoy pa sila sa ilang kasalanan. Apan moabot ang panahon nga igabubo ra kini sa Dios sa adlaw sa paghukom. Ug ang tunglo sa Dios nga iyang giigabubo sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom, wala nay katapusan, wala nay utlanan, mulungtad na kini hangtod sa kahangturan. Apan adunay pamaagi nga makalikay kita niini nga tunglo, mga kahigalaan. Ang Biblia nagaingon, flee from the wrath to come. Flee, nga ang buti pasabot, dagan palayo gikan sa tunglo nga umaabot. Wala na gayo di ay pay pamaagi nga makalikay kita niini nga tunglo, gawas lamang sa pagdagan palayo gikan niini. Higala, dili ikaw makasugakod sa tunglo sa Dios. Dili mangani kita makaantos og dugay sa kasakit sa atong ngipon. Samot na ang kasakit sa dagat sa kalayo didto sa impyerno. Likayi ang tunglo sa Dios nga umaabot, samtang aduna pay higayon. Flee from the wrath to come. Buti pasabot, ayaw na paglangan-langan pa. Immediate action ang gikinahanglan. Kung nagdilaab na ang imong balay sa sunog, dili man ka maginday-inday og lakaw pagawa sa pultahan, kinahanglang paspas ang imong dagan aron dili ka maapil og kasunog. Ingon usab niini ang kinahanglan natong buhaton aron makaikyas kita gikan sa tunglo sa Dios. Karon na higala, paghinulsol sa imong mga sala, pagpaubos pinaagi sa pag-angkon nga dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Gikinahanglan nimo ang bugtong Dios ug manluluwas nga wala nay lain pa kundili si Ginoong Hesukristo lamang, ang tinuod nga Dios nga nagpakatawo aron mahimong atong representante at tubangan sa Dios Amahan. Siya ang nakatuman sa tibuok nga kasuguan sa Dios ug nagtagbaw sa hustisya nga gikinahanglan aron mabayaran ang sala sa mga katawhan gumikan sa ilang pagsupak sa balaod sa Dios. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao nga si Kristo gilansang didto sa cross. Siya ang misalo sa tibuok tunglo ug panimalo sa Dios.
kapuli sa mga makasasala nga nagtuo ug nagsalig kaniya. Ang iyang dugo ang giula tungod kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan ug kaluwasan. Mao kini giingon sa Hebreohanon 9:22. Apan wala nagpabilin si Jesus sa kamatayon, nabanhaw siya human ang 3 ka adlaw, misaka sa langit ug naghari na karon, ug mubalik pag-usab aron sa paghukom sa mga nagdumili kaniya ug sa pagtipon sa tanan niyang mga katawhan ngadto sa kinabuhing walay katapusan sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Ang pagdagan palayo sa tunglo sa Dios mao ang pagsurrender ngadto kaniya. Duol kang Hesus higala, dili kaniya isalikway, dili kaniya balibaran. Karuna kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Unang Pedro, Kapitulo 5. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon. Kontra sa Diyos ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Diyos, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pag maigmat, o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbunon. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.